giangkon gyud ni Senator Ping Lacson nga duna sila'y plano mahigala nga ilisan gyud si Senator Alan Peter Cayetano mga sukin tigpaminaw. Duna sila'y plano, duna sila'y efforts nga kuditahon sa nila mahigala si Alan Peter Cayetano para makuha og balik mahigala sa minority ang leadership karon diri sa Senate mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Perting grabiha, no? Sumurag di yun sila mahimutang mahigala nga nakuha ni Senator Alan Peter Cayetano ang leadership sa Senado. Nga naman, unsa man gawin naka-importante ani mga sukin tigpaminaw. Number one, tungod kay kini mahigala nagsingabot na ang impeachment mga kagalaan ni Vice President Sara Duterte. So gusto sila nga sila maoy mo drive, sila maoy mo matawag nato mga higalag mo control, mo timon sa mahitabo mahigala nga impeachment trial. Straight to the point. Ikaduha, kini gud mahigala ang importante kung kamo gud mo'y majority. Kamo man gud may mamutang ana og mga komitiba. Labaw sa tanan ang House Blue Ribbon Committee nga tuan na mahigala karon ni Senator Pia Cayetano. Kanos aman si Pia Cayetano musugod na day sa iyang investigation. Straight to the Mao man point. ay mga higala nga kung mailog nila karong hapon ang leadership mga kagalaan or anytime mailog nila ang leadership sa Senate, why investigasyon sa flood control? Straight to the point. Ay kinsa may ilang head mahigala panalitag mailog og ang leadership sa Senate. Mapulihan si Cayetano. Mabutang na po sa minority mahigala si Win Gatchalian pananglitan maoy mas Senate President. Kinsa may ilang ibutang isip chairman mahigala sa Blue Ribbon Committee. Ilang ibalik ang Lacson. So kung ibalik ang Lacson, wala'y mahitabo sa flood control scandal mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Muna'y tanawonon sad. Kay karon mga higala nga naa na ni Senator Alan Peter Cayetano ang leadership, nya tuan ni Pia Cayetano mahigala para doon na lang po mahigala fresh nga naong lang sad. Malagmit doon na sila mga agreement ito mahigala nga nung man ibalik ngadto kang Senator Rodante Marcolita, posible og nangita sa laing naong lang sad nga may muda mahigala. Kini si Pia Cayetano babae ni mahigala pero considering nga lawyer sad ni so mahimo ning maoy muda sa nya maskaraan po na Pia Indekin. Dugay na sada diha mahigala sa Senate. So siya mo'y chairperson sa Senate Blue Ribbon Committee. Kanos aman siya masugod. Kay once makasugod mahigala si Pia Cayetano, ang mahitabo ini kining 18 Marines mahimong ipatawag niya ni. Wa man itagda mahigalang Lacson. Wa tagdang Lacson. Unya kining 18 Marines sa ilang pag-ingon nga mali-malitang kwarta nga ilang gidala. Na ay mga pictures nga mo support sa ilang allegations nga naas na mali-malitang kwartang gida. Ha? O di pa na tinuod mahigala ng maong mga pictures, dugay lang nang refute sa NBI, pinaging matibag. Oy, nga picture kay fake man nga picture. AI man nga picture. Pero wa mo refute mahigala sa matibag hantod ron because ang mga pictures nga gipakita sa 18 Marines, tinuod authentic nga mga pictures. Labi na mahigala og adto mga kaigalan check ni mga CCTV footages asang lugar. Lahi ba ni Madriaga tanawa ra gud ha? Kadto si Ramil Madriaga mahigala kini prangka-prangka lang pag-istorya ba. Real talk lang ta. Si Ramil Madriaga gitagaan gyud mahigalag airtime nga dako. Ila gyud mahigalang gipadako ang testimonyang Madriaga bisan pa og dunay mga inconsistencies. Nga wa man say mga pictures nga iyang i-support nga gitagaan sa kwarta unya nasa gideliver kwarta wa gi picture. Straight to the point. Ang picture niya mahigala katong iyang giangkon nga gi-greet sa birthday mahigalang Sara Duterte nga happy birthday Ramil Madriaga. Kadto mahigalang pag-ingon niya happy birthday si Ramil do nanay. Damo rin noon makaingon ka nga dili sa kaila. Kaya kanang dili ka kaila diktahan man lang ka mga kailan nga wa pa jud ka kaila kayo ba. Diktahan man lang ka ana o di tagaan kag karton ka na o mo na great dihan napita. Kani plangka-plangka ba lang ba? Kaya kisama ko na kani o. Tarawa, ato paminawon sa Arabe. Mao lang ni mahigala yang gipakita nga iyang supporting picture or video sa iyang pamahayag. Sa Please, Sir Ram,
Sige dong. Happy birthday, Sir Ram. I wish you good health. Kana. Happy birthday, Sir Ram. I wish you good health. Sige, pause ha. Kani og kinini ang tinuod ka mo great og birthday sa mo kailag yun nimo. Dili mo inanaon sa day. Nganong inanaon man nimo nganong hantagan mo nga wa day ka kaila sa mga great day nya nganong nagbutang man mahigalag kuan, gisuwat man din ha. So ikaw na be, imong kauban ko na ikaw ki mag-great kang ni Muel. Imong naon day ki butang magdakag banpipal butangan nimo ka birthday names. Pero kini may ganang kamadyaga ilang gipadako og mayo. Wa gi picture sa ngayon sa nag-deliver sa kwarta dito. Katol tayo gi picturean ngay malita day ba? Kaya gi picturean nga nao gi-deliver ang kwarta dito sa ombudsman. Nya na sa picture may galang selfie ba ka sa dito. Kadto pero wa gyud. Pero mao mahigal lagi padako nagmayo. Ang sa 18 Marines nga niingon mahigala nga naay mali-malitang kwarta wa gyud padaka. Wa gyud patawag lakson. Kadto sa si Amina Pangandaman, sila si Bersamin, nga si Lakson pa may nag-ingon mahigala nga mga nagamit mahigala sa ngaan kunong BBM. Damon nga iyang imbestigaron, kay iya man gi-absultos BBM dayon na to, way labot sa BBM, gigamit na iya ngaan ining iya mga sinaligan sa Malacañang. Damon nga imong imbestigaron na. Kay naa sa doorstep of Malacañang ang mga bitin nga gigamit manghigala ang nga ni BBM. Pero wa gyud. Karon si Pia Cayetano mahigala mao may nag chairperson ron sa House kining Senate Blue Ribbon Committee. Delikado mapatawag ning 18 Marines. Mo na nga pagkakaroon umidog sila nga kuhaon ito balik ang leadership sa Senate. Straight to the point. Umidog yun. Kay kining kang Pia mahigala mahimo man niya ipatawag ang 18 Marines. Mahimo niya nga iyang patestimonyahon mahigala si Saldico via internet day, Zoom. Anong di man? Nga si Lacson mismo pagsugod mahigala yun, imitaron si Saldico. Sana pa si Saldico sa Pilipinas, ingon Lacson dili kay naamagod tayo interparliamentary courtesy. Congressman mo ko Saldico, di na to pwedeng imbitaron kay interparliamentary courtesy. Sa diha mga higala nga kinini ang niresign pagka-congressman, wala interparliamentary courtesy. Huwag niya po nimbitara. Hantong niya niyadto na lang Saldicos gawa sa nasod. Unya, nagkauna-una po sila nga ila ko nung ipa-zoom si Saldico. Sige, imbitaron, pinagi mo testify, pinagi sa Zoom. Naunsang pagkahitabo mahigala nga si Saldico wa man imbitara. Nisulti na Saldico makagilaan sa iyang expose labot sa mga mali-malitang kwarta. Wa na yun. Wa na yun imbitara. Now, panalitan mahigala kinispiya o iyang inon. Okay, ato paminawon Saldico, bahala o kanang Zoom lang. I-cross-examine lang ninyo. I-cross-examine na to kung tinuod ba niyang gisulti, di ba? Kuyaw ni. Kuyaw, kaya nga naman, while it is true mga higala nga si Sara Duterte mag-atubang og impeachment trial, unya madungan sad mahigala ang Blue Ribbon Committee, ang mga tao, ang trust sa mga tao ug ang pulso sa katawhan mabahin man gyud mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Unya importante man kayo na unsay pulso sa mga tao karon. O magsige ang Blue Ribbon Committee og investigate, moingon mga tao di man day si Sara may angayan nga tanggalon si Marcos man di ay. Straight to the point. Mas kuyaw. So ang mga tao malagmit nga magsigig trial, ibutang ta na butang man si BBM may under trial day o si Sara. Sila duha. O moingon mga tao ay panantangan ang duha. Mahimo kami kanang duha may angay tangtangon. O mahimo mga tao moingon wali ang dili angay Sara di mitanggalon ang mali-malitang kwarta to ada ni BBM. Straight to the point. Kana ko mapadayon ang Senate Blue Ribbon Committee ha. Mo na nga kuyaw kayo sa minority kuhaon gyud nila mahigala ang leadership sa Senate. Kay once makuha og balik niya sa may mahitabo, focus sa impeachment, wa na makalimta na ang Senate Blue Ribbon Committee sama sa gihimo ni Lacson nga gipiyong-piyungan na lang niya mga sukid tigpaminaw. Wa na gyud. Partial ra ang iyang report mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Mo na kaingon tang Lacson, unsa man Lacson mo lang na usab dako magkausaban Lacson. Partial ra. Ngano wa man ipatawag ni Ping Lacson sa Bersamin? Ngano man gipatawag sila sa Pangandaman, sa Jujo Cadiz, sa Malacañang manghigala nga mao may ni dawat sa mali-malitang kwarta. Bisag ibutang talang way labot sa BBM.
Kaya mo man ni gusto ng ipalutaw ni Lacson, wa ko nang ilabot sa BBM gidalang angan ni BBM ining iyang mga hinanib di as Malacañang. Straight to the point. Ano man nimo imbestigar ko no? O dadara man ka na. I-safety lang sa BBM, sige lang. Pero ang kuyawam ko nilang i-safety sa BBM, ipasangil nga to tanan mahigalang birsamin, kadugayan og cross-examine mahigala din na karon sa investigation, mulutaw yung nga ang BBM anang kalakiha. Straight to the point. Ha? O mo na mga kaigalaang lisod kayo. So karong hapon tanaw na to. O mapabilin ang liderato ni Alan Peter Cayetano, lain pa mga higala nga tanawon na to mga sugid paminaw nga dakong butang kay dunay giplanuhan karon ang Congress matod pa mahigalang Amy Marcos. Ako lang ikot mahigala si Amy Marcos nga matod pa nagplano sila og Constituent Assembly mga higala. Straight to the point. Nagplano pag-usab sa Constitution, pinaagi mga higala sa kunas. Mo ni ilang plano mga kaigalaan nga usbon ang Constitution. Straight to the point. Uyaw ning kalakiha mga higala mo ni atong hatagag pagtagad gyud karon. Na unang-una sa madaba doon na ba change of leadership. Nabalik ko na kung may gala under sa atong Constitution. Under mahigala sa Article 7 sa atong 1987 Constitution, Section 16, giklaro gid nga ang Senate mag-elect sila og Senate President ug ang House mag-elect mahigala og House Speaker by a majority vote of all its respective members. Straight to the point. So all of its respective members. Pila may members may gala sa Senate? 24. Pila may majority anang 24? Ang majority mahigala is 12 plus 1. Mo na simple majority. Kinahanglan og 13 votes. Kinahanglan 13 aron makuha ang majority. Madeklarar mahigala nga vacant ang mga posisyon sa Senado o mag-elect og bag-ong Senate President. Di gani kakuha 13, dili ma-change ang leadership. Now, atong tan-awon ka na atong tan-awon ng 13 ka mga senador, kinsa ka sa 13 ang ilang mabiraan eh? Straight to the point. Kani majority. Ang mga senators majority kinahanglan silang mobira kay unsi naman sa speakers karon. Kay nibalik naman may gala si JB Ejercito, ang dagudwan mga kaigalaan. JB is the good one nga ni neutral pagpermiro ni abstain mahigala wa mabutar ni Cayetano wa pud mabutar mahigalang Tito Soto. So nabutang sila mahigala kuan siyam ra sila duha ang ni abstain 13 ang ila sa majority. Karon namalik na sila nga tuan na sila sa minority mahigala kay nakaamgo na kuno sila. Nakaamgo na kuno si Subiri og si JB Ejercito, ha? So karon, niinay karon 11 man sila kabuok, kinahanglan mo bira sila duha. Kinsa ka aning naa sa majority nga duha nga pwede lang birahon. Tan-aw ninyo kinsa ka. Otherwise, dili sa kabila di gid ma-change ang leadership. Kay kinahanglan man mahigala 13. Sa inyo bana-bana, kinsa kay pwedeng birahon? Duha lang nga mabira para nga makakuha sila 13 og ma-change ang leadership karong hapon sa Senado. At balikan taning 13 ka mga senador. Doon na gani mo bali aning 13 ka senador nga bisag duha lang, makabira ka na sa duha, ma-change ang leadership rong hapon. Mapulihan si Senator Alan Peter Cayetano. Asa man to mga pictures dong. Ato ko nung himadlan ng ilang mga naong, be, asa ni, kinsay mo bali ini nila. Pero kini pagbalian ni nila mahigala, medyo di po nilalim ha, sa ilang kabahin mga sugiti paminaw. Kay kubantay baya mo, ang tanan nga senador nga diya sa majority mo, igipanggukod baya ron. Ang minority safety kayo sila. Safety, kinsa may gipanggukod? Number 1, Bato de la Rosa. Unya ilang isunod si Bungo. So, ipadaan lang sa ICC, minus 2 ng daan. Nya, iyon, kinsa may di mo sugot birahon, pressure good ba? Pressure good. Kay once kinis bato may galang madakpan ni bisa pag pamahuman ng main case sa Supreme Court. Ang hitabo na padam gina. Gastuhan gini plano dayon dito padong sa ICC. Nabahala na kada bato. So ang uban nga mga senators depende sa kaisog, depende sa baluganan, mobalog sila. But ang uban ani may gala like sunod ba Kuya Juanes Bungo. Kay may inguman appeal man kadiri sa
naiwaran sa ICC. Dakpon pus bunggo may galay, padapod. So, unsa may mahitabo? Unsi na lay, minus 2 na sila. Kung mauhuna mga sukit di paminaw, si Bunggo o si Bato, di unsi nila sa palihan na sa unsi-unsi. Ang uban na ni pagbirahon, kay lima ka si Cheese, si Jewel o si Jinggoy. Giingnan na ko ng Jinggoy ko niya, plunder na ka. Kanang plunder case, o i-plunder na si Cheese o si Jewel sab, bisan pag magdagan ang kaso mga kagalaan, kay plunder case man mo gawas ang warrant of arrest, dakop gyud. Bisa pa og wa pay conviction. So mga priso ni sila. Unya, di pa igo ha. Gawas ani nila mahigala kining duha ka mga Villas ni adto na dayon sa DOJ ni kay dunay gitubag nga kaso sad. Ang pressure ba grabing pressure. Unya kini si apil pa gani mga kagalaan si Marcolita. Pasakaan sa kunog plunders Marcolita mahigala gumikan sa iyang contribution atong eleksyon may kagalan. Kaya doon na may daghan ni volunteer nga mutabang mismong campaign Marcolita. Niamot-amot ba? Ha? Iapil ko nung pasakag kasusad. Unya si Ruben Padilla kay mao'y gisakyan mahigalang Ronald Bato de la Rosa. Karon na ba siltian Ruben murag na kabantay ka mahigalang mura sa siya ingon nga wa man kuno siya magkuan tabang ni de la Rosa. Medyo na kuyawan po si Ruben Padilla mga sugit di paminaw pwede naman na inon Ruben dahil nga. Sakay man de la Rosa nako di akong gi pasakay. Wa man po'y problema og nisakay siya kay wa pa man to'y di man valid ng warrant of arrest ICC. At the time, wa pa TRO, wa pa maghisgot og TRO Supreme Court. Bisa nga ni karon naghisgot tag TRO mahigala, pwede bang mo insist Ruben niya? Dili man. Di man naaman tay kaugalingong korte. Naaman tay kaugalingong sovereignty. But karon Ruben mahigala murag ila pong iduot kay ngano kuno nga imong gitabangan sa Bato of Ekyas. Sumahulot sila pasakag kaso. Hasta si Loren Ligarda, apil pod kay doon na siya ang anak mga higala ito sa lower house. Nga doon ay issue sad kuno mga kagilaan si Libiste. Kadtog yung mga sakit sa diya nga murag mo attempt og sukol sa administration, maisyuhan kay yun. Straight to the point. So mahulot ning majority kinsa may mabira ka nila karong hapon daan. Makabira sa duha, fights na. Change na ang leadership. Kinsa may mobalimbing ka ining majority black ron. O dunay mobalimbing ani mahigala, masabot manato nga malagmit ang mga tao mo, kuan gyud nya balimbing dako, ingon ang mga DDS mahigala balimbing. Pero mahimo po experience na di gyud lalim sa among kabahin, sabta lang gyud ninyo kay di pud lalim ning among kalaki. Kay ang tanang gaho mga kagalaan ron sa administrasyon gigamit pud nila. Kana pa, real talk na ni ato ha. Isun man kaya may galak atong puyok-puyokon pa itong istorya. Yeah. Kana, klaro gina. Klaro gina. So kung mabira lang nila daan, asa may humok-humok nga mabiraan kininduha ka mga Villas, posible humok-humok ni mabira. Kay mga negosyante man ni mga Villas. Bisan man tuod, mahigalag maingon si Mark Villar, sekretary ni Duterte ni si Mark Villar, kinis Camille mga kagalaan, si Sara Duterte man nag-endorse Dakog utang kabubuton sa mga Duterte ni sila. Pero kung mapiit mga sukit di paminaw, inyon man ka nga asama inyong unahon, ang inyong kaugalingon or ang inyong paglaban ni Sara. Straight to the point. Mo nang delikado kayo mga sukit di paminaw. Delikado karong hapon, tanaw na to kung kinsa ani sa 13 ka mga senador ang mabira nila. Wa gani mabira. Ligon gani way mabira mga sukit di paminaw. Di gid ma-change ang leadership. Straight to the point. Pero ilang mong buhaton tanan mo na yung selection ni Angkon selection election niya, ilang yung gihimo tanan. Effort yun sila nga si Sherwin Gatchalian kuno. Mo ilang himuon may galang Senate President. Nya karon padungod sa impeachment, mas maayo man mga higala si Senator Alan Peter Cayetano Senate President sa pagkakaroon, labi na doon na impeachment. At least abogado ba? Doon na magoy mga, ikaw magoy mo preside sa impeachment court. Dili sa ingon nga nakaminos tang Sherwin, maayo man na Sherwin sad, pero considering kini ba korte maguni. Mabutang sa may galag i-convene ang Senate as an impeachment court nya ang mga rulings. May itong abogado gi-butang nimo. Kay sa mga impeachment sa Pilipinas, katong impeachment mahigala ni ihirap ka na to ang presiding officer si Hilario Davide man mga sugit ti paminaw. Inig ruling ba? Objection your honor, makarule dayon. Si Davide na maayo kay mo himog ruling.
Nga naman, na may background. Overruled. Makanas Davide dahil mahigala. Numdo mo? Sustain. Objection, Your Honor. Overruled. Paspas ba? So, kinalan og lawyer maoy mo preside diha. Kinini ang panahon mahigala ni Corona, ang nag-preside pala to si Enrile. Okay, gapon. So, karon kinini ang i-impeach mahigalang Vice President, maayo mga higala og abogado mo oy presiding officer. Para nako lang ba? Kay si Sherwin, dili man siya lawyer. Usa sa ka-businessman. Dili siya lawyer. Na mauna, kung panalitag magkuha nila ang leadership sa minority, pangitaan lang nagpamaagi, so siguro day, kanana ang, unsa may pamaagi, na ilan siguro ikuan nga si, ihatag lang siguro Kiko Pangilinan. Inon lang siguro. No, nga, si Kiko Pangilinan lang may pa, presidon kay, mas mayong guna, dili pag unsaha. Kini korte man guni. Unsa man pag-rule anak ron sa mga objections kung si Sherwin mo oy molingkod. So dunay dakog kalainan ba? Mas mayo ni si Alan Peter Cayetano labi na ang impeachment or kung dili gani panalitan mailog nilang leadership, mas mayo si ko na lang Kiko na lang ibutang nga maoy presiding official, at least lawyer ba, no? Dili 40 ni Sherwin Gatchalian ang balaod, unya labi na manghigala ang mga rulings diha kay doon na may mga objections yun na unsa o man ang pagkalaki. So ang ila mahigala basta ilugon na gid ang leadership mo na. So, mo ni ang nahitabo makailan. Di po sila siguro mo salig kay Kiko day kay ilugon leadership na. Di ba gini atong kauban yun yung tinuray kay LPR ba ni?